Muabot sa 127 ka iro ang giabandonar sa usa ka dog shelter sa bukirang bahin sa barangay Adlaon sa syudad sa Sugbo. 15 niini lakip tulo ka itoy, napalgang patay na og naghinay-hinay nagkadugta ang mga patayng lawas. Sa mga hulagway nga inyong makita, maobserbaran nga niwang ug maklaro na ang bukog sa kadaghanan sa mga iro. Gani na puno na pud sa hugaw ang balay nga ilang gipuy-an. Gipanguluhan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO ug Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF ang pagkuha sa mga naaswing mga iro. Matud pa sa mga unang niresponde, anaa na sa cannibal state ang mga iro nga tungod sa kagutom sa halos usa ka buwan nga way klarong kaon, ilan na lang gipangkaon ang mga patayng lawas sa ubang iro. Nasayran pud nga dili rehistrado ang maong dog shelter ug karon padayon pang gipangita sa otoridad ang tag-iya sa maong luna aron mapasakahan og kaso sa kagamhanan sa Sugbo. Amo i-compile tanang mga documents no, ang IR na niya sa PDMF IR sa damo ang incident report and then ang resolutions barangay ang police blotter para at least makasugod nami og unsa biday ang kanang kaso ani based on the violation sa Animal Welfare Act na mag-cite naman ni Doc Jess. So amo ana ni pag-compile niya inspection sa mi karon no, karaw na mong area niya was gather sa other information kay sa tinuod lang ang detalye gyud sa tag-iya wa gyud kay mi no puros man tak-on gud tanan. Sumala sa mga mulupyo sa maong dapit, ang tag-iya sa lugar usa ka dog lover ug gani gaduso sa pag-rescue sa mga libod suroy nga mga iro. Kana siya, niabot siya 127 na estimated na dogs. So, iya jud nang kabubuton na mag-rescue jud siya. Kay mostly daw ang mga dogs na naaniya din na sa shelter, rescue niya ng mga gikan din sa mga mountain barangays na strays or katong mga puppies. So, iya rasang gikon. Ang nakakuan lang niya kay wala siya nag-inform sa barangay na magtukod siya rescue center or facility. Apan reklamo sa mga nagpuyo dapit sa giabandonan nga dog shelter, pila na sila kaadlaw na wadan og gana mukaon tungod sa nangalisgaw nga baho sa lugar. Grabe baho gitod mo. Lain naman yung pagkabaho. Okay ra may sa una nga baho sa iro. Sabta na to nga way kaligo. Nga mga iro mabaho gitod. Pero karang baho nga patay lain na jud eh. Pero mi na lang may kaon klaro jud. Klaro lang yung pagistorya, wa may kaon klaro. Sa akong inahan wa na, pero mi na lang mapas mo na lang. Muabot na sa 95 ka mga iro ang nakuha sa mga rescuers ug impounding team ug kasamtangan kining gipahiluna sa City Pound. Sa atong pagbisita sa Cebu City Pound, atong nasayran nga nagluya na gyud ang kadaghanan sa mga iro. Ug matud pa sa caretaker sa Pound, sobra na pud kay iro gikan sa Adlaon ang namatay tungod sa sakit ug kaluya. Pero nasay uban ma'am nga nangamatay jud katong mga luya na jud kayo. Pila nakabuok sir ang namatay? So more or less ma'am mga sobra na po. Daghan jud. Daghan jud ang dogs mo na mausahay diri ma'am. Managi yung mga matay gid kato akong gi-explain mo ganiya nga madatogan nila ikatog, ika morning, wala patay na ang dog ana. Ug bisan pa sa kadaghanon sa galuya nga mga iro, aduna puy 8 nga lagsik ug ready for adoption na. Gani duha ni ini, kuhaon na sa ilang bag-ong tag-iya karong adlaw. Apan nagkanayon ang DVMF nga magpahigayon og selective euthanasia sa mga iro nga di na jud matabang. Selective euthanasia na sa datong ginabuhat karon. So ang katong yung masakiton, katong na history na nakapaak o dili na sad natong marehab jud na lisod na kaayo. So mo to is subject for euthanasia. Then dili na siya tambutso or carbon monoxide atong kuan kay wala naman na ato ang kanang klase na pag-euthanize sa dog. Kani siya is put down jud siya na patulgon nato murag sa itsagaray. So concept humanely euthanize. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.